Payon kay Lord nga daghan karon. Ang hinaot ko Lord nga sa sunod prayer meeting labaw pa adi kadaghan. Nalipay kaayo ko ako butigid na akong kapuya ganina pero gitagaan di ko kadasig sa pagsagka nga rin. Bahala kapoy pero gitagaan di ko kadasig sa Ginoo. Dako kay kong pasalamat bisan ko na balatian. Tagaan di ko niyang kadasig. Matag-adlaw sa akong panginabuhi. Dako kay kong pasalamat kaya di kong gitagaan o kadasig sa akong pagpalingkamot. Bisan pa man o niya'y akong balatian. Dako kay kong salamat Lord. Lord, daghang salamat Lord sa grasyang ay sinatag sa matag-adlaw Lord. Ug labi na gayod sa hangin o tubig, Lord, mao'y among kinaham sa matag adlaw. Lord, daghan usang salamat, Lord, nga imo kaming ipanalasdan sa mga kataladman, Lord, na ikaw naagyod sa taliwala kanunay, Lord. Kalayo lang yun intang ni Lord sa among sa mga kataladman. Magpasalamat kunin mo, Lord, nga imo giming ipanalasdan, Lord, na adyo ka kanunay sa among taliwala. Daghang salamat.